Ostrich chart. Naka-electric fan? Bye-bye, Santo Niño! Darang basura! Apel ang basura! Patay ning kita rin ko basura na truck. Kita rin ko basura na truck na pink. Kita rin ko pink na truck. Pista, naik kaon? Madto ka? Naik dagang humba na. Ako sa red house. Mag-play me. Tuwag ka. Pusa. Oy. Dibukos unta ni mo. Ay man sira. Pamaya kay evening na papay. Uronya ito sa mga kapatid. Yusa na ay mga kapatid. Ah. You're very tapoy.